focus na ko. Noemi. Noemi mungan. Ang si Noemi, labing, dili labing. Duha ka klase, mulabing, mudili pud mulabing. Si Noemi jud di mulabing ug naay mga tao mulabing ra siya kon sila rang duha. Unya si Noemi anaay mga kagahapon sa unang panahon. Unya ang iyang partner Moni, naasay kagahapon sa unang panahon. Unya si Noemi nasad sa iyang pagkagastador. Kay aron naay mangayo niya kwarta mohatag man siya ditso kay siya magul-anon. Emosyonal nga pagkababae. Unya siya samok iyang kinabuhi. Anaay daghang mga lalaki nga nakagusto niya. Niyang iha kong partner samok sad ang kinabuhi kay anaa say daghang babaeng nakagusto diha kaniya. Unya ang iyahang paningabuhi kani siya ang iyahang baglis, ang iyahang kumingking ning tupong sa iyang baglis. Ang iyahang paningabuhi saktura. Kay kon ang kumingking na diris bugos permanente natang nagakukod sa panahon. Pero ang iyaha nagakukod man siya pero dili gid permanente. Anaa jud kaginhawaan. Unya si Noemi na tao sa ano sa imong birthday? December 16. Unya si Noemi wala may ning bukol, duhaan makaanak. Basin makaanak ko usa duha. May ning bukol pa basin tarong. Unya si Noemi taas og plano sa kinabuhi nga gusto jud silang uswag sa iyahang pagpaningkamot. Kani ra ba usahay siya? Di ra ba ni magpadaog? Musulti ra ba gyud siya siyang gipati? Di magpadaog-daog si Noemi, unya daghan sang masina diha niya. Kay tungod sa iyahang inistoryahan. Musulti jud kung say naa sa iyang hunahuna. Maunay hubad ha sa imuhang palad. Noemi, mula ding usahay dili, kul-anon nga pagkababae. Tinuod dili. Usahay. Kul-an. Pero siya pugihan. Maluloy og mga igsoon nga ginikanan pati pa extended family. Once na imuduol niya, muhatag jud siya. Ingani ni siya ha, dili ni siya dalo. Manay hubad sa iyang palad o atong hubaron ang iyahang December 16 iyang natawhan. Siya taas og pangandoy sa kinabuhi nga gusto makapalit og yuta og balay. Mga alahas ug uban pa. Magpinsar sa iyang utok aron unsaon gyud niya pagpaagi sa iyang pagpaningkamot. Noemi, anaay mga kalampusan nga moabot sa imong kinabuhi nga dili la nimo damhon ug wala nimo adto sa imong mga anak. Pero naagit nimo ang swerte kay ikaw maayo sa negosyo. Maayo ka sa negosyo. Ikaduhara nimo ang trabaho. Negosyo gyud ang imong number 1, ikaduha ang trabaho. Unya ikaw jo nagsige una nga palit kag alahas. Sige lang. Ana di ay. Ampo lang kanunay aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi kay ang alahas nindot jud kay ug naatay mga kakaaw. Ang alahas jud maoy madali. Dool ra o prenda. Unya ikaw Noemi daghan jung masina diha nimo. Ampo lang aron ipaiway sa mga kasamo. Kay ikaw doolon kas mga kasamo na ay mga pati pa mga igagaw nimo igsoon usahay masina. Masilos kay ikaw ang pinangga sa tanang mga anak. Tinodi.
Unya, ikaw po silusa. Silusa nga pagkababae. Unya, ampo, kaya na mga kalampusan sa imuhang kinabuhi, Noemi, o daghang salamat, Noemi, sa imuhang pagsuporta sa hubad sa damgo. O daghang salamat. O si Noemi George, crush ng bayan. Si Noemi na ay sekreto sa iyang kinabuhi. Kamirang duhaon niya. Crush ng bayan si Noemi, pilian o mga lalaki o mga higala. Ang mga higala pinili niya. Ngunay hubad ha sa iyahang palad og natawhan. Og daghang salamat, Noemi, sa imuhang pagsalig ni Miggy. God bless sa imuhang pamilya. Og mo shout out ko ni Janet Paracueles diri sa Big Shop Department. Og sa tanang taga Big Shop Department, Commissary Department of Dirigyod sa Siling Area. Daghang salamat, Noemi. Napakoy kuani mo. Daghang salamat. Daghang salamat, Janet. Mega love shout out, Janet Paracueles. O Juna. Shout out sa tong videographer. O kisay nga nimo, Jo? Maraming salamat, Jo. God bless. Maraming salamat, Bestie Buddy, sa tulong mo sa akin na ipadalhan ko nimo og para pang birthday. Maraming salamat. Maraming salamat, Bestie Buddy, sa imuhang tulong sa akin. Maraming salamat. Maraming salamat, Bestie Buddy, sa imuhang tulong mo sa akin. O, ito na. Nandito na ako sa Western Union. Kay vlogger. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akong kapu-vlogger na si Bestie Buddy diha sa Kuwait. Maraming salamat.